Sunshine News Blast. Ning pagula og kamanduan si Cebu City Mayor Nestor Archival atol sa 4th Quarter City Peace and Order Council kon CPOC meeting kagahapon Nobyembre 20 tuig 2025 aron sulbaron ang giingong kaguliyang sa pantalan sa syudad samtang gitin-aw usab ang pagminus gastos sa kapulisan o emergency response system pinaagi sa pag-ship sa electric vehicles o pagkuha o libreng 911 program. Gipahigayon ang meeting sa Legislative Building Social Hall diin gipunting sa mayor ang daghang reklamo kalabot sa kagubot sa Cebu City Pier. Lakip sa mga isyu mao ang pagpangharas sa mga pasaherong bagong abot, pagkuha kanila sa mga dispatcher, pagpugo sa pagpasakay og partikular na sa mga taxi ug van ug ang pagpangwarta pinaagi sa taas nga service fees ug ticket scalping. Nagmando si Mayor Archival sa kapulisan partikular na nila ni General Paul o Colonel George sa pag-ila sa tinubdan sa problema o pagpatuman og mas istriktong regulasyon.